May gabi kanyang tanan mga kaigsuunan, and then dili lang sa nato karon basahon ang ato ang ebanghelyo kay Palm Sunday, Passion Sunday, and then kay bawta na taas kay karon ang ebanghelyo nagsaysay sa kasakit ni Kristo, dili ba? And then mauna nga sugod na kita karon sa ato ang pinakabalaan nga kasaulugan nga gitawag nato og Semana Santa. Dili ba? Ang Domingo sa Lukay mao ang unang adlaw sa Semana Santa. And then nindot sa kaayo nga ang Semana Santa gisugdan kini sa gitawag nato og Domingo sa Lukay, Palm Sunday, and then ang readings niya na mao ang kasakit, kamatayon ni Kristo atong gitawag og Passion. Kung atong tan-awon sa liturgical calendar, dili ba? Ini Huwebes, Biyernes, Sabado mao nang gitawag og Triduum, Paschal Triduum. And then mo saulog dayon kita sa kabanhawan ni Kristo. That's the peak of the celebration ang Easter Sunday. Ang tibuok Kwaresma sa atoan na nahibaw-an o gipahinumduman namo kanunay ni ana mao ni ang ato ang pagpangandam sa kasaulugan sa kabanhawan ni Kristo. Karon muhatag ko kaninyo og pamalandong og ngano unsa ang kahulugan sa giingon Palm Sunday. Wala man tay palma, I do not know kung naa ba dinhi, pero mas daghan man ang ato ang lukay, mao na instead of mga palma ang ato mga lukay sa lubi. Ato ni itawag og bindita sa lukay. Pero ang original gyud niini mao ang mga palma nga diin sa area sa Palestine tuwa po didto daghan pod sila niining maong mga tanuma. And then kung atong basahon ang mga ebanghelyo sa Synoptic Gospels o sa Gospel ni John, duha gyud na ka ang matawag nito gibutang sa agianan ni Kristo o katong ilang matawag ng mga sinina o ang mga palma. Kay mao man ni ang giingon the triumphal entry of Jesus to the city of Jerusalem. Ngano man unsa man ang kahulugan sa palma. Ang history sa mga Hudeo, I do not know if you are familiar, o pwede na ninyong ma-research, kanang gitawag og Maccabean Revolt. So, dunay history ang mga Hudeo nga matawag na to og nakig-away sila sa mga tao nga misuppress sa ila, labi na sa ilaha pod nga pagtuo, mga buluhaton, mga traditions nila, and then nahitabo kadto sa panahon ni sa mga Maccabees brothers na nagitawag na dyan Maccabean Revolt nga pinaagi usab niini nagmadaugon sila nga nakigbatok sa ilang mga kaaway. Mauna nga ang palma nagsimbolo kana og victory, military victory, political victory nga ilang na sinati sa panahon sa Maccabees. Si katong gitawag og Judas Maccabees nga diin ilang na sinati ang dako nga kadaugan. Mauna
nga ang palma is a symbol of victory, military victory, political victory para sa mga Hudyo. And then, makonek po na nato sa pagsulod ni Kristo kay at this time usab, ang mga Hudyo, they are also under the rule sa Roman Emperor. Dili ba? So, ang nagdala nila ang mga Romanhon, ang emperador sa Roma. Mauna, ila nga gipait, ilang gipangita, nga duna say mo lead kanila sama sa nahitabo sa mga Maccabis. So, Maccabean brothers, Maccabean warriors, nga nahimo silang mananaog. And then, sa sama usab nga pagkaagi, nangita sila og tao nga mahimo nga usa ka political, military leader sama sa Maccabean brothers. Mao ni ang ilang nakita mao si Kristo. And then nagdala sila og mga palma, the symbol of victory. And then ang pagsulod ni Kristo ngadto sa siyudad sa Jerusalem, mao kana ang panahon sa dako kaayo nila nga selebrasyon, ang gitawag og Passover celebration. Mao ni ang pinakadako nga gitawag nila og kasaulugan nga it is a must, kinahanglan nga ang tanan nga mga Hudiyo moadto sa Jerusalem pagsaulog sa mao nga kasaulugan nga Passover celebration. Ang history po ni anang Passover celebration, dili ba mahinungdom mo sa diha nga naulipon sila sa mga Ehiptohanon nga ang angel of death Passover mulabay sa matawag na to sa balay sa mga sa mga Hebrew, no? Sa mga Israelita. And then mao ang kamatayon sa matawag na to o sa kinamangwangan nga anak sa pamilya. And then Passover mulabay, mulabang. And then naluwas ang mga Israelita. Nya mao nay dako kay nilang celebration, mao ni ang panahon na ang tanang mga Hudiyo magpundok yun ngadto sa Jerusalem. Mao na ang gitiming na sa mga Hudiyo nga pag-abot ni Kristo, ilang gituboy si Kristo. Ilang giila si Kristo at this time nga mao ang mo dala kanila batok sa emperador sa Roma nga mao'y nagdaog-daog nila. Kay sama sa nahitabo sa Maccabean revolt, sa Maccabis sa ilang history. Mao na apan nindot kaayo sa nga tanan, si Kristo nasayod unsa ang tumong ug tuyo nila. Mao na nindot kaayo ang tubag ni Kristo sa clamor sa katawhan na himuon siyang military leader. Mao na pagsulod niya sa syudad, ang usa ka sundao nga mosulod sa syudad, magsakay na siya og kabayo nga igugubat. Apay pagsulod ni Kristo sa syudad sa Jerusalem, ang iyang gisakyan asno, the symbol of peace. Wa siya magsakay og kabayo. So, iya tong gituyo. Kay mao kato ang iyang tubag sa panawagan sa mga Hudiyo, sa mga Israelita, siyang katigilungsod na tubuyon siya na mahimo nilang leader na makigubat ngadto sa emperador sa Roma. So ato pa, si Kristo nagsakay sa matawag na to sa asno and then
miagi siya, misulod siya sa syudad sa Jerusalem. Silently iyang gitubag ug unsa iyang tubag sa panawagan sa katawhan. Ang iyang gingharian wa dili gingharian nga mahimo nga nagdepende sa giingon political power, military power. Apan ang iyang gingharian mas labaw pa niana. Ug ang kadaugan nga iyang gidala wala niya dalha sa simbolo sa palma nga gidala ngadto sa mga tao. Ang kadaugan nga gidala ni Kristo mao ang kadaugan sa nahitabo sa Good Friday, the passion and death of Jesus. Ang iyang kasakit, kamatayon o pagkabanhaw mao ang kadaugan nga iyang gidala sa kadausa kanato ug ngadto sa katawhan sa mga Israelita o sa mga Hudiyo. Sa ato pa, ang cross mao ang simbolo sa kadaugan sa gingharian nga gidala ni Kristo sa kalibutan. Dili ang palma nga nagsimbolo sa history sa mga Hudiyo during the Maccabean Revolt nga nahitabo gayon ang dako nga gubat ug sila nahimo nga mananaog. Victorious. Apan ang palma ni Kristo nga nagsimbolo sa kadaugan mao ang kadaugan sa kamatayon diha sa krus. Mao ang kadaugan sa kapasayloan sa mga sala diha sa krus. Ug unya kining maong kadaugan gisaulog diha sa iyang kabanhawan. Mauna nga nindot sad kaayo sa nga tanan ang giingon ang Palm Sunday nga diin ang pamalandungan nato mao ang kasakit, kamatayon ni Kristo diha sa krus. Kay ang iyang kasakit ug kamatayon sa krus mao ang iyang kadaugan nga iyang gidala diri sa kadausa kanato. Dili ba mga kaigsunan? Mao ni nga niini ato unyang pagsulod niining Semana Santa. Labi na kay ania kita sa Jubilee Year 2025, Pilgrims of Hope. Mukuyog kita sa panaw, sa kasakit, sa kamatayon ni Kristo sa krus aron ato masaulog ang kabanhawan niya nga mausab ang kabanhawan sa kadausa kanato. Mao ni nga nindot ang mga kalihukan karon sa Semana Santa. Naa ang pagpangumpisal nga diin kita makapangayog pasaylo sa atong mga sala, kadaugan gikan sa atoang mga sala. Daghan kay ta karon og mga sakripisyo nga gitawag nato puasa, abstinensya. Daghan kay tag mga practices nga nindot kay sa nga tanan diya sa pag-ampo sama sa Station of the Cross, bisita iglesia, sama usab sa pagpulaw sa Blessed Sacrament, di ba? Inig human sa misa sa katapusan panihapon. Daghan kaayo tag mga kalihukan karon mo pahinumdum sa kadausa kanato unsaon nato pagkabot ang kadaugan diya sa krus sama sa pagpamalandong sa hugas sa tiil sa mga apostoles nga magpahinumdum sa kinabuhi sa pagkamapausanon.
Ang Last Supper is a reminder nga niining panahon na gitukod gayud ni Kristo ang Eucharistia para atong madawat ang pan sa kinabuhi. Dili ba mga kaiso? Daghan pa kaayo. Mao na nga dapiton ko kamo sa pagkuyog, pagpanaw, sulod niining maong Semana Santa sa kasakit, kamatayon ni Kristo sa krus, na mausab ang palma sa kadaugan nato sa sala o sa kamatayon para sa kadausa kanato. Mao ni nga dapiton ko kamo usab sa pagkuyog kanako sa paglitok kanunay sa pagampo para sa mga kaigsuonan ng mga masakiton aron sab sila makakuyog usab sa panaw sa kasakit ug kamatayon ni Kristo sa krus. Amo lang itong amahan, panalangini ang mga kaigsuonan nga mga masakiton, ayuha sila sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga balatian o mga sakit. Amo sab nga iapil sa pagampo nagatiman kanila, gaan og gugma sa pagatiman, taas ka pasensya sa pagatiman sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga masakiton. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan, sanglit naman kita karon sa Semana Santa sa unang gikaingon, mao na nga duna tay himuon nga pamalandong usab unya sa para sa Huwebes Santo o sa Biyernes Santo. And then dayon ang sa sunod mao ang Pasko sa pagabanaw. So, manginaot ko nga mukuyog kita niini atong pamalandong pagsaulog nato sa Semana Santa. Nya anilang kukutob and then magkita na usab kita sa karong Huwebes Santo and then sa ato ang FB account sa Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry nga kini si Father Joseph Intig ang kanunay nakig-uban kanhimyo ni atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Ginoo manalangin ang atong tanan sa kabuhi.